yung Kinji ba? First time ka mo? First time si Ray. Yeah. Lagi oh. Nami manggodaron na idang white patsikaw ba? Oh, Amo nga daw dali lang. Dali lang. Kinaya. Ay, di na mamaak na ya. Di sila mag-away? Nag-cute sila. This one, ituslo nato diri sa sinama. Then, rice. Yummy. Nami. Yummy. Hello mga dudong mga inday! Welcome to my channel! Ang Dudes Torta! Karon, sabay ta! Malagaw ta! Adto ta sa nyuhag na kipalili sa balay nila Jeanette Aranghis Ejercito na classmate nako sa elementary. Dugay nami wala nagkita. Muadto daw mi dito kay mag-ihaw mig Bisaya nga manok kay daghan silang binungi. Tara, sabay ta! Magturta! Nga doon, so naatay driver karon kay ang mag-drive karon si KJ. Nga perti ka gwapo padulong sa nyuhag na. Yahoo! Paya iba namon si Ani, si Inday Anali, Ed, isang mato ta sa Yuhag na. Mamutong. Ejercito Farm. Yeah, here we go. Larga na patumig bukid. Mamutong og mang manok. Hello, barangay Kipalili Batayin. So, may ara ka sugat. Ay, hello, mabukid mi dara sila Albert. Tara. Okay, go rin. Dili dami agi sa pikas sa San Nicolas. Sila daya. Wow, hello. Woo! Yehe, diri, mangutang sa ami og tubil kay wa mi dalang kwarta. Ila topi. Ki tubil time. Okay, shout out na dali. Kasi mag shout out. Shout out kay Papa. Ano na, Tuto Dilihiro. Be, salamat sa pagpautang og tubil ha. Oy sakayan. Balik. Oh, yes. Akong ginautangan og mga krudo basta magpa-traktor ko. Eh, diri sa si Albert. Mao ni gikan sa Kuwait. Oh, gimingaw daw siya og butong og manok nga Bisaya. Nana. Traveling sa buntod nga kalugaran. This is it. Pansit para makakaon lang. Oh. Butong. Nay mga dahon nga mohapak sa dalan. First time daw ni KJ nag-drive. Oh, di-clutch nga motor. Pero how naman kayo? Melvin! Go! How daw eh? Wow! Kalapok. Berti kalapok. Wala asa tagi kids. Dira. Sige. Sige, kaya adon mo ha. Naog ka mo, naog. First time daw nga driver. Tanawa ang kuan on. Lapo kayo Okay. Ha? Lapo sulod kasi sila atitinin. So gikan diri Bert pila ka meters pasulod? 100 siguro. 100 meters lang. Ay, okay. Kaya lang. Okay, kaya. Go, baktas ta. Ani, kakao. Wow, hala kaya. Wow, kanindot sa ilang farm diri. Uy! Hala kaya hay no? May kabayo. Kasi ngalan ani? Hello ba? Oh, mura kag si Gonggong. Hayahay, mer. Woo! Nadakpan manok ka? Awalan na. Ay, hala no, namin iya. Mo ni ang tag-iya si Elmer Ejercito. Oh, lumad ka tagag na namin ang area. From Zamboanga. Salamat. Ay, inyong ano diya ay. Og sa dihang ang manok. Nadakpan na ang manok. Oh, see? Salamat sa atong sponsor.
Hala nami ang lugar niya. May ano kids na? Mawalang stress. Kaya na-stress ni ang gikan sa Kuwait. Bato mo, Bert, no? Sa Kuwait. I-shout out niya sa kuan sa imuhang juwa. Juwa? Wow. Hello. Hello, Haida. Hello, Haida. Hello, Haida. Ayun, okay lang ka diha. Yes. Naa siya sa? Nasa Malaysia. Ay, Malaysia siya. Dili sa Kuwait, Bert. Ay, Malaysia. Malaysia. Ay, pero Malaysia pero nasa sa tama nga tao. Oh, gari manok oh. Diri sa bukid, kung di ka kalugsong, di ka kapalit og tinapa dara, manako pra kag manok. Kanina hinog kaning yellow na. Hinog naman siguro Bert. Pwede no ko unta. Titritsing naton. Okay. Wala man na dito sa ang kate sa baba. Okay lang. Oh. Excited ko mutamos og kakao. Pwede lagi ang pa? Pwede. Oh. Parang sulod ko. Oh, si kakao. And ang nakalami ani kanang imong tapusan. Sir, risko kayo. Lami. Nasi pag-asmong-asmong. Murag kakao. Murag kakao. Muni on. Kanya. Ing ani mo tapos og kakao. Be aslum lagi siya day ang kuan. Anto aslum ha kakao sa unang lim aslum. Dili siya sinumpay sang nami. Sa ako lang nga pangkuan kay naaman ko'y sumpay, naapog ko'y lisong, kakao. Ya gitandi na ko ang katamis. Mas tamis ang tinurok. Nga gikan sa liso. Gikan sa liso. Kaysa crafted. Ay. In English daw. Para sa mga viewers nga dili kasabot. For those subscribers or the followers that can understand the language that our instructor used during her explanation, I want to hear from the English expert. Please use English to explain why is it that ikakaw is very sour. Basta liso. Basta liso, tamis. Basta liso. Wala ginapalita sa mga tao. Ang liso. Ang liso. Tamis. Basta liso. Let us hear from our engineer. Okay, explain ha. Explain why nganong sour in engineering term or mathematics term ang liso sa kakao. Sige. Positive, negative, B, the root of B squared plus C squared is equal to syntax error. Very good. So that's why we can conclude that this cacao is very sour because of syntax error. Came from its stem. Thank you, engineer. Thank you for that very brilliant idea to explain why this cacao is very sour. Thank you. Sa damlutay, mas tamis ang liso. Kanya, nagsugod na ang atong pamutong. Kat-katag butong. Ang nikat-kat og butong, si Bentong. Ay kani, tama na siya. Namikid. Mabinlan mo pa ko. Duro-duda. Pero kabilog. Ay po. Yes, is butong.
Kinaya. Ay, di na mamaak na ya. Very good buutan dahil ni. Wow. Si Bao nga ng Bao man. Mura siya Bao? Wala pa akong kaw. Ha? Oh, kiyawo amigos anda ba? Hindi sila mag-away? Kaka-cute! Sige kids, ay matutbuho kids. Sige daw. Birahi. Gadlaw. Bidaw. Oh, Ari kids. Wow. Wow. What buho dia. Ganina mo na. Wala lang din. Bidaw. Sige, one pack. Wow. Ulo ko kids. Melvin bay dara Melvin. Tapit. Albert Aranghis, fresh from Kuwait. Okay, see it, Albert. Okay. Arina. Albert. Lagi hindi gede. Ay, di ka sulod di sa buhok ba? Wala ka nag-telescope, sir? This is pato. Kung saan pag-ihaw o pato, pag-himno sa pato, dara. Dabdaban, nimo, pag-human nimo o pag-himulbol. Magdabdab, kuhaan na dahil ang mga subol. Wala lang. Di ka bala si papa nimo, nga niyari ka? Mushroom da. Ay, pinagdako nga mushroom dire sa New Hagna. Di mo na nakita dahil. Isa lang po? Isa lang. Kami kayo sa bawon kamunggayan. Oo, no? Bisa ganang kuan lang. O sige, ginahimo ni tatay sa unan mo. Kamatisan lang, no? Di ba? Kami kayo sa bawon. Dahil, klaro good ang kuan. Ang kuan, ang ginunitan nimo sa ano ba? Ang Valenciana nga maoy paborito sa Ilonggo. Arroz Valenciana. Ano da? Valenciana. Daw Valenciana, biko nga naay karni. Nami dai. Tapos parisan kang butong. Ang lami na ka-insulbat. Oh, this is it, pansit. Maniod to na daw ni. Awa, mag-border fight. Salamat sa sponsor. Si Elmer Ejercito o Jeanette Ejercito. May iwi pa ka? Wow. Og kani ang pinaka. May iwi pa ka? Buo ang manok. Wow. Nga among sudan. Duha ka buo. Ang pinakalami diri ang sinama. Nga tusnoan nato unya sa ato ang manok. Uy, hala. Natay bisita foreigner. No? The American. Hello, ma'am. Welcome to our farm. Here's the hello. Here's the farm. Yes, Amen. Okay, kainan na. Kamay-kamay lang kung gusto magkamot-kamot. Sige. Kamay-kamay lang. Butat sinamat. Wow.
Kanina manok. Kani. This one. Ituslo na ito diri sa sinama. Then, rice. Yummy. Yummy. Uy, kalami. Dire, ang unod, oh. Unod. Buko. Saw-saw diri asa sinama. Tusno diri and kaunta. Wow. Anak. Sige ra kamera ko. Uy, lami. Ni, lami kayo ni Wow. Naway na mo. Wow. Tao namin. Mukbang. Lami. Sebelum Pak Surah Pak. Mana? Lami pansaw sama. Lami kaayong buo sa bawo. Kuan ang butong na asiyay na may manino, mani and gatas. Wow. Good. Ding anyi kalami diri sa bukid. Yay! Happy birthday! Mayroon nga lawas dyan. Yes. Happy birthday, ging! Happy! Hinaotan ta ang imong special day. Malipayon uban sa imong hinigog mga gwapo si Junjun o duha ka imong mga anak. Shout out si Ma'am Elizabeth Torrio, si Sir John sa Department of Agriculture, sa Rapid Department. Yes. Si Ma'am Janelle, ang mga SUA coordinator. Hi. Yes. Si President, si Sir Tata. Wow. Yes, ari na mo diri. Karon manakay mi sa kabayo. Nayago na niya. Kamano dyan, Mer? Kamano dyan, Mer? May bata na. Hi. Hello. Pasakyak po. Asa kabayo? Dili sa nindot nga area sa sunod. Inyo ning nagawon lahat na. Relax, diba? Relax. Buyong sana, sir, sa niyog. Gradlock. Excited ka? First time mo sa kabayo? Sige. Go kids! Go! Butan lang ang kabayo. Wow! Dito sa ground. Punta ka na kids! So kung mag-aag mag-relibre sa kay kabayo, ha? Nakatay libre sa kay kabayo. Bakit na? Ay, ang dali, hindi mo ko. Ayun mo. Malumpat. Sige na, liwata daw to. Okay, tama doon. Pumandun ang show. Ano sa?
Pero kung may bisyo ba nang mo sa akin? Magbunot lang. Doy. Doy. Magbunot sa tadoy. Uy, tagoy. Doy, peace. Pagkaninod o pagkalami, magpuyo dinhi sa bukid. Pagkadaghang manok nga magdagandagan dinhi sa makilid. Kung ikaw uhawon, kat lang kaglubi na aragyod daghan sa kilid-kilid. Pagkalami sa lugar diri, layo ra kaayo sa COVID. Maong mulagaw ta dinhi sa bukid. Hello mga dudes! Humana kami og laag diri sa Ejercitos Farm. Pwede ninyo lagawon. So, ulit na kami dito sa among siyudad. Kita kits! Bye-bye! Thank you, Ne! Thank you, Mer! Salamat!